He loves me. Loves me. He loves me. Love him. Midasdas kang David so, nag-fight pa sila. Nagdagan kang sugat kaniya. Nikuot si David og bato sa iyang punting og gipahimutang niya kini sa iyang lambuyog o gipunting niya og naigo ang agtang o agtang ni Gulayat. Nalubong sa iyang agtang ang bato o ano sa man siya paglubong? Payon, higda si Gulayat. O nalukha pa. Busa pinagi sa lambuyog, nabuntog og napatay ni David si Gulayat. Go! Hinayi na! Hinayi! Hoy! Lari na! Ayaw mo brother! Isa pa? Sarungan na! Kaya wala ilit na na! All the time. Tapos, ulitin na! Nagsumpay! Balik! God is good. All the time. Oh, tapos? No? God is good all the time. God is good all the time. All the time! God is good.
Lamay kayo. Tara, kamera. Julius. Kasi nga nila, Julius. Dito. Dito, Julius. Ito.